Nakabantay ba mo ni anang mga pagampo na tong kataonan kayo? Naglibog ko, tinarong ba ni o binuang ni? Nakadungog na mo siguro ni anang pagampo nga, Turi ni David, igampo mo kami. Makampo din ang Turi. Lapag yun, balay nga bulawan, igampo mo kami. Nanay ba ng balay nga bulawan? Makampo din na. Lapag yun, Arkas, Alcancias, Alcancia. Kung sabutan ni manghigala, ambot o tinarong ba ni o binuang ni? No, napagipakapin manghigala. Bitoon sa dagat, lamdagan mo kami. Makalamdag din ng starfish. Kung sa mantaon mo, pagmata na mo sa kamatuoran, ang makalamdag na ito manghigala, ang pulong sa Diyos, dili ang starfish. Ang makalamdag sa ito ang manghigala, ang balaang espiritu, kay mo na iyang trabaho. Lesson lagi ng mga kaliwat sa banakon ba no? Kay di gyud gitawag og kasabot sa mga botang ilabi na kung mogamit og mga figure of speech sa panahon sa pagampo, sa panahon sa pagsulti og sa gitawag og sa panahon sa pagsimba. Kanang litany of Lorito kanang gikot ni Motoy ang tawag ini naghimo ni ana migamit og mga pulong mga balaknon kung baga nga nagapunting sa kadungganan sa mahal nga birhen. So nganong ang tubag din na igampo mo kami kay ang tanan nga mga tawag ining mga terminong gipang litok, mga terminong gipang gamit ni ana figurative nagrefer mismo sa gitawag og mahal nga birhen. For example, Turi ni David. Unsa man din nganong tawag ining ginganlan man ang mahal nga Birheng Maria og Turi ni David. Sa hinungdan nga si David basta mopahulay siya moadto na sa siyang tower kay makita niya ang tibuok niyang ginsakpan. Ngano nahitabo man ang mahal nga Birheng Maria nga Turi ni David sa hinungdan nga nipahulay si Kristo sa iyang taguangkan sulod sa siyam ka bulan. Kay ang hingpit og katumanan sa kanang perfect nga David mao ang atong Ginoong Jesucristo. Number 2, anong gitawag sa balay nga bulawan tungod sa hinungdan gipuy-an man sa hari sulod sa gitawag og siyam ka bulan sa pagit nag-provide og unod og dugo. Nganong gitawag og kining rosa mistika tungod kay siya ang rosas sa atubangan sa Dios kanang giingon nga rosa sa Sharon. Oh, di ba? Kanang bulak sa Sharon rather. So man nagisulti sa bulang kasulatan that refers to the Blessed Virgin Mary. O unsa pa kining bituon sa dagat ang iyang unahon na starfish mali kay ang bituon sa dagat kung imuha ng tawag sa English morning star. Ang pagbanag-banag sa gitawag kabuntagon. Nganong gitawag man ang mahal nga birhen og bituon sa dagat tungod kay ang iyang kahayag dili iyang kaugalingon kung dili gikan kang Kristo nga mao ang adlaw. Mao ang source sa gitawag og kahayag nga midan-ag sa tibuok kalibutan. Kay before biya mugawas ang adlaw makita-ambi nimo ng banag-banag or makita-ambi nimo ng bituon sa kabuntagon, di ba? Mao man ni una nimo makita before mo subang ang tawag ini nga adlaw. Nagpasabot nga before ni ani si Kristo gigamit niya yung mga mahal nga birhen kay para mamahimo niyang gitawag og kinahan. So nganong ang tubag igampo mo kami kay ang kanang mga termino honor kana paghatag ka nagpasidungog pagdayig sa mahal nga birhen kay sumala pa sa mahal nga birhen San Lucas 1:48 sukad karon ang tanang kaliwatan magngalan kanako og bulahan. So usa sa pagtawag og bulahan kanang paglitok to sa angelic salutation, usa sa pagtawag og bulahan pagpasidungog sa mahal nga birhen paglitok ni anang maong litanya. Una every magrosaryo ang Katoliko kinalitok gyud na kay honor man na pagpasidungog man na sa mahal nga birhen nga gigamit siya sa Dios. Kung siyempre kung gipasidunggan nato ang mahal nga birhen, gipasidunggan pud nato ang Ginoong Dios. Kay ang Ginoong Dios may responsable nga nahimo siyang bulahan. Iyang problema ang mga kaliwat sa bitin magsige magpangatake. Unya ang panabot ba instead o ibutang diri sa ulo gibutang sa gitawag og lapa-lapa. Tanawa ra literal lang sabot ang bituon sa dagat starfish kuno. Kaya bagba. So mo na mo careful kayot na kay lisod kaayo ning kuan. Lisod kaayo ning kana bitang magbuot-buot bitaw og interpret sa mga pulong sa simbahan Katoliko niya i-interpret sa pagkasulpot. Mo na lisod kay again mo ginibalik-balik ko nako kanang mao mga tawhan na mo ay mubira sa ato mga kalagpadong sa impyerno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo, dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.